43 anyos nga lalaking nakuhaan og video nga mibunal sa usa ka iro sulod sa usa ka subdivision sa barangay Babag, Lapu-Lapu City, mipasabot nga iya katong reaksyon human gigukod ang iyang 12 anyos nga anak nga babay sa maong iro. Atong sayran sa live report ni Luan May Rondina. May Ses ang insidente ni adtong milabayng Huwebes sa buntag nakapahinumdom sa 43 anyos nga lalaki sa hitabo ni adtong 2020 diin napaakan og iro ang iyang 12 anyos nga anak babay sulod gihapon sa maong subdivision. Hinungdan nga ingon na lang ni adto ang iyang nabuhat sa iro nga nigukod sa iyang anak. Sa video nga gipost sa social media page ni Lapu-Lapu City ABC President Jasmine Daday-Chan, makita kining usa ka hamtong nga lalaki nga nagdaog bunal o gisundan ang usa ka iro. Dihang na corner na niya ang maong iro, iya kining gibunalan sa tulo ka higayon. Samtang sa sunod nga video, makitang giguyod na sa laing lalaki ang maong iro. Apan putol ang maong video, busa wa na makita kung asa dapit gibutang ang gibunalan nga iro. Hinuon matod sa post na rescue ang maong iro sa usa ka animal advocate ug makita usab sa video nga buhi ang maong iro ug naay samad sa ug aduna nay nagatiman kaniya. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa animal advocate nga nagrescue sa maong iro. Apan iyang gipasabot nga puliki pa sila sa paghikay sa kasong ipasaka batok sa nagdagmal sa iro. Hinuon andam siyang muluwat og pamahayag kung mahumana ang ilang gihikay nga reklamo. Ang maong iro nga gibunalan, gikatahong namatay ni adtong Lunes, 4 ka adlaw human sa naitabong pagpamunal. Apan wa pa usab matino sa GMA News team kung unsa ang namatyan sa maong iro. Nahinabi hinuon sa RTV Balitang Bisdak ang lalaking nakuhaan og video nga nibunal sa iro ug iyang gibutyag nga nahitabo kini niadtong December 11 pasado alas 8 sa buntag sulod sa usa ka subdivision sa barangay Babag. Niadtong higayuna, nagdagan ang iyang anak paingon kaniya nga nang luspad kay gigukod sa iro. Apan wa kini makita sa video ug bugtong ang napost lang mao ang iyang pagbunal sa iro. Nadalan jud ko sa isip usa ka amahan ba. Mara gito ako nakuha na buhat. Kay bawo na sayop to pero nakakuan ko kay nomdom ko nga sayop to pero man na nakubuhat. Iyang gipasabot nga dili niya intensyon ang pagpatay sa mong iro kay may binuhi usab silang iro apan ila kining gibutang sa cage. Apan nadalang siya sa iyang emosyon isip usa ka amahan. Sa akto god di nakakuha di siguro sa kinsang amahan nga makanaon na sayop o di iyang buhaton sa makita siyang kuan sa iyang bata. Mao to nakakuan lang ko ma'am na tandog lang gid akong pag-amahan ma'am sa akong nakita sa bata. Kay bombi ko sayop ko nga ilo pasaylo jud. Residente sa naaswing subdivision ang maong lalaki ug nasayod siyang napasagdan ang maong iro kay wa na kinitag-iya ug mga panday na lang ang tigpakaon niini. Gani gawa sa maong iro, duna pay ubang mga iro sulod sa ilang subdivision nga naglaroy-laroy nga way klarong mga tag-iya. Ila na matud pa kining napaabot ngadto sa City Vet ug nalakip gani siya sa mga na-train sa dog impounding team. Uban lagi masoko man ang uban kay kanang mga dog lover lagi maluoy man ta naman pero pan kanang magasa ba mawa na lang jud ka. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa City Vet apan out of the country kini. Samtang on leave usab ang assistant City Vet. And if naigi mga authorities nga mo gusto mo ari diri ato magairan og may istorya nila katong sa mangani katong nagbuhat ato. Ses karon lang yung hapon niduso na sa iyahang formal complaint ngadto sa Police Station 3 sa Lapu-Lapu City ang animal welfare advocate nga nisagop sa gibunalan nga iro. Ses? Dagang salamat, Luan May Rondina.